Okay, maayong adlaw kaninyong tanan. Ug kanino sab kini ang inyong programa na hamubo nga pamaagi sa paghatag og mga tubag sa mga pangutana sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan sa gitawag og pagtubag sa ilahang mga pangutana. Okay, so mga higala maigsuon na atay tagaan nga reaksyon or magsilbi tagaan natong comment or tubagon nato ang iyahang tawag ining pangutana para at least matagaan pud nato og igong pagtin-aw ang mga butang nga usahay makahatag og kining mga pagpangutana sa iyang pangunahuna ug makapatandog sa iyang gibati ug sa iyang gitawag og pagtuo. So diretso na nato ha. Okay, ato ang kuan si Sir Sir Anonymous pala. Tama ba? Anonymous. Okay. Ang gingon din ni Brad RJ, mangutana. Pwede mangutana, unsa may matubag nimo anang ingon sa mga born agay nga ubang protestante nga sa Katoliko pa sila wala kuno sila peace of mind, wala kuno peace sa Katoliko. Unsa may tubag bayan sa simbahan ana hinakot pa unta nga mas maayo og mabuhatan nimo og video Sir RJ aron kong ma-share og ma-share pud nako sa kadaghanan. Salamat Sir RJ, God bless. Likewise po sir. And ang ato ang tubag sir pinaka number one kanang giingon nila nga wala kuno sila peace of mind sa simbahang Katoliko kay ang simbahang Katoliko wala di peace of mind daw pod ay mali na. Ngano man kung wala pay peace of mind ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, wala untay mga nangasantos. Wala untay nahitabo nga tawag ining nakakabot sa kasantos ug kabalaan nga gikan gid mismo sa Dios kining maong gitawag og grasya ha. Sa tinuod lang ang walay peace of mind din ha kanang nagsulti nimo nga naa karon diha sa kuan sir, naa karon diha sa gitawag og born agay. Ngano man kay wala siya peace of mind number one tungod kay wala siya grasya sa pagtuo. Bisag Katoliko siya sa una, pero wala man siya grasya sa pagtuo, mo nang wala siya peace of mind ang iyang unahuna dili man ang pagtuo sa Dios. Dili man ang pagbuhat subay sa gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mao nang walay peace of mind sa iyahang tawag ini nga kaugalingon ngano man kay siya mismo ang iyang pangunahon iyang kasing-kasing way grasya sa pagtuog wala mitan-aw sa gitawag og pagtuo. Nya kabalo biya gyud ta nga ang tawag ining ang Dios dili gyud na mahimuot sa mga tawo nga gitawag og walay pagtuo. Then ikaduha nganong wala man siya peace of mind ngano man kay siguro ba si tagsalang simba tagsara pud mudawat ni ining maong gitawag og mga sakramento sa mo ni walay grasya ang iyang kalag. Walay sanctifying grace. So kung walay sanctifying grace ang iyang kalag, dili gyud na mo resulta sa iyahang tawag ining magsilbi sa iyahang pagkatao ilabi na siyang ginahuna sa iyahang gitawag og kini mga bertudes nga unta iyang buhaton samtang siya naa pa simbahang Katoliko. So mao na kung moingon siya og tawag ining walay peace of mind sa Katoliko kanang iyang pagkawalay peace of mind dapat dili na ipahig sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay again daghan na nga santos simbahang Katoliko. Ngano man tungod kay ang simbahang Katoliko dili lang kay peace of mind ang gihatag kung dili kat na bagyong ihatag ang grasya nga gihatag ni Kristo diha sa iyang gitawag og Santa Iglesia. Pero kini mga born agoy ang style man gud nila is puro lang magud sila kung sa kanang palipay-lipay, kanta-kanta. Sa tinuod lang sila may walay peace of mind. Tanawan ni ilang pagsimba gubot kayo. Dok-dok drums din dok-dok drums dito, syagit diri, syagit dito. Mao na mga tawhana ang makagitawag og walay peace of mind. Nga ikaduha, samot na nga wala sila peace of mind, nga naman kay puro lang sila tawag ining panagha, puro lang sila damgo nga sila luwas na apan dili gyud dili pa gyud luwas nga naman tungod sa hinungdan nga kanang punduka gitukod lang tao nagsugod lang sa 19th century. So unsaon ni din nga makabaton sila ni anang maong gitawag og peace of mind. Sir, di ko sa kuan lagi sa amo sir kay tawag ini nga feel lagi namo ang kaluwasan kay satisfied man gud kaayo mi. Bantayan nato nga ang demonyo mo na ginahimo. Tudloan ta nga masatisfy dayon ta nya pagkahuman makampante dayon ta pag makampante dayon ta di na ta mo simba sa Dios. O tawagan na kun nato gituuhan dili katong Dios nga ato ang gituuhan. Nga naman kay ang pagtuo ni Ginoong Kristo nagitudlo sa iyang mga apostol. San Lucas Kapitulo 9, versikulo 23, ang giingon niya, si bisan kinsa tong musunod nako, pasan ang ilang krus. O pasan ang inyong krus, o sunod mo nako. So dili sa iyon, nga naman, kay San Mateo Kapitulo 7, versikulo 13 hangtod 14, sigpit ang ganghaan padung tos langit. Apan luag ang dalan padulong dito sa gitawag og kalaglagan. So kanang ginapatuo sa mga born agoy nga tawag ini nga
dali lang kaayo ang kaluwasan sa ilaha niya, naa sila peace of mind kay kuan lagi daw kanang dali aking kaluwasan ba kanang tawag anang mutuo lang ko, luwas na ko, gipangluasan rin taon mo. Ngano man again, kutob lang in tao nagdamgo, opposite na sa gitudlo ni Kristo. Kay kang Kristo manggod, wala siya magsaad og mga dagkong mga material things aning kalibutan na. Kundi ang iyang gisaad sa Juan 14:1-2, kadtong lawak na naa dito sa langit kung diin kita makig-uban sa panahon na kita moabot nga mamatay ta og mihiabto ta sa iyang gitawag og sabakan. Wa man siya nag-promise og mga material things, wa man siya nag-promise og kining mga butang nga madato ka or maharuhay ka kay para makampanpi ka. Dili. Ngano man kay kining mga butang aning kalibutan na lumalabay lamang. Nya man na kining mga migo nato nga mga born agoy, ang style man gud nila nga para tawag ini ma-convert dayon ka. Style nila emotion. Muna ningon sila nga naa sila peace of mind kay naigo man ang ilang emotion. Pero ang tinuod walay gitawag og grasya. Satisfied siguro sila, kampante sila samtang sila buhi pa aning kalibutan na pero walay grasya diya sa ilang kalag. Ngano man kay ang grasya wala gihatag ni bisan kinsang mga pundok kundi gihatag lamang sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ug si bisan kinsang tawo nga sakop niini mo na makadawat ni ining moong grasyaha ug tungod ni ana pinaagi sa pagdawat sa grasya mo nang mubunga sa mga bertudes nga ato ang gitawag og buhaton aron makahimo kita sa pagbuhat sa kabubuton sa tong Ginoo og sarangta nga makadawat niya ng moong kaluwasan nga iyang gisaad San Juan 14:1-2. So kana lang una ang ato ang tawag ito ato na panigitawag og sumpay. So by next day ato ang tawag inatagaan na pod og tubag ang iyahang follow up nga pangutana. So daghang salamat ug maayong adlaw kayong tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.